Hoy! Padayon sa glantaw ba? Ayaw sa putla ng video. Tiwa sasad no san ka oy. Kadyo trabito kay na wala ka mo 3 minutos oy mga kabakak. Good morning mga kabakak. Sumangita ta magpalit og shampoo kay ito shampoo tungulog kay daghan kay kaspa. Ano man ning uluam so may tambal ning kaspa ni. Kasi upawan kaspahon ng gyapon. So update ta mga kabakak kay magpalit og shampoo. Kita tag motor dito sakyan darang yawi. Sa dili pa mahitabo ang shampoo mga kabakak. Ato ni siyang purungan ako ni kung buhok. Mangulo ba akong purungan? Akong purungan ba? Nakoy 8 pesos palit og shampoo. Wala lain ko ta. Mao lang gina ang huling natitira. Purungan to kay maulaw ta ni. Puti kay ulo niya palit og shampoo. Ang huling natitira shampoo na lang gyud magamit ani. 2 pesos mga kabakak. Ana tay motor dire. Ito na pa day kwarta lain. Hanapa di ay. Napa ang kapalit pa tag ubay-ubay shampoo. Sumuro to update tayo nigdagan to mga kabakak ha. So karon mga kabakak na dadres to motor. Magkrang na tag motor kay abantyan nato ni. Oh yeah. Oh yeah. Sumuro to mga kabakak. Palayan tas to biyahe. Kay mag-enjoy taron kay watay duty. Ana, sigado na. Pagka nice gyud. Okay kayo. So mga kabakak, nalatay ni Borhod rong umabot nga bulan mga kabakak. Bagong nibor na to. Manay purman lang mga kabakak. Nang gwapo dia, bro. Nakapurong og puti. Ha? Shampoo kabakak, shampoo supaw. Mao gini pinakanindot dinhi sa area nga akong gipuy-an mga kabakak kay tungod sa mga kanindot nga talan-awon bang mga sagbot dinhi sa mong palibot ba natural jud kay mga kabakak ug wala pa kaayoy samok dinhi sa mong area dili pa kay crowded sa mga namuyo tungod kay pipila pa lamang kami dinhing namuyo mga kabakak ug bugnaw pagid kay ni diring area mga kabakak malinawon kay atong pagpamuyo ug pagpaminsar mga kabakak tungod kay palitag shampoo ay Tugis lang Tugis duha lang Sansel Club. Salamat. Palit atag shampoo. Okay, human naman ta nagpalit og shampoo mga kabakak. Dire na puntas unahan mo pauli na tao. Ingon ini di atong view dire dapita no sa Purok Overview Romarate mga kabakak. Ang atong palibot mga kabakak puno pag ginasiyas mga kasagbutan ug aduna pay mga hayop dire mga baka dinhi gitugway. Og din dapita mga kabakak, padung ta maligo tungod kay nakapalit ta tag shampoo daghang salamat tindahan naghatag og shampoo. Og dinhi kay human naman tag kaligo mga kabakak, moingon na pud danig daghang kay salamat Lord kay nabugnawan gyud among utok, aw akong utok day. Salamat kaayo Ginoo kay ang kainit nabugnaw ra gyud.